Regular and systematic giving education seminar sa Departamento sa Pagkapiniyalan sa Western Mindanao Conference sugdan karon nga tuig. Ani ang detalye gikan ni kapaglaom Florimar Mirafuentes. Sa unang sabak sa Ministerial Department sa tuig 2024 alang sa gipahigayong Regular Workers Meeting, usa ka inisyatibo ang gibuksan samtang kining mga spiritual leaders o mga ministro midawat sa panabot sa pagtudlo ug pagpalapad sa gitawag nga life coaching pinaagi ni Pastor Abel Vergara, kasamtangang Communications and Public Affairs and Religious Liberty Director sa Kasadpang Mindanao. Ang life coaching usa kini ka ministry sa mga pastor diin ilang i-empower ang mga kaigsunan nga nagkaagi og mga problema, mga issues nga kinahanglan matabangan sila nga makita nila ang ubang mga options, opportunities to solve their problems. Dili ang pastor ang mo-solve sa ilang problem, kato mismong kliyente or church member nga nay problem. So ang skill nga kinahanglanon sa pastor mao ang facilitating, asking question aron nga sila mismo nga mga kaigsuonan nga problema, ang idea sila ang expert sa ilang kinabuhi. They know themselves better. Kinahanglan sila og tabang lang aron makita ang ubang mga options, dimensions nga ilang kapilian. Aron nga makahimo sila desisyon nga himsog mabalik sila sa pagpangalagad nga malipayon. Abtik ug makalingaw gayud ang pagpresenta sa maong lektura alang sa mga ministro, diin nahimo nilang kakwaan og dugang diskarte sa pagdumala sa iglesia, ilabi na sa mga kaigsuunan nga dunay giagiang mga kalisod ug pagsulay sa kinabuhi. Just like sa basketball, no, ang imuhang giatiman diha is ang mga players, pero kanang mag life coach ka, kinabuhi imuhang gidala diha. Kay most of the time dili lang kay ang mga batan-on, mga professionals nga mga naagi sila o ni undergo sila kasubo sila nga kinabuhi. Nabulahan gayud ang mga ministro sa Western Mindanao Conference sa pagsangkap sa dugang kahibalo ug nga mas mahimong epektibo sa ilang girepresentaran nga mga iglesia o distrito pinaagi sa life coaching ug nga mas mahimong hapsay ang dagan sa ilang girepresentaran uban sa grasya sa Dios. Kini si Florimar Mirafuentes alang sa Mizpah Live News and Commentary.